Unsay mong paliton sir? Sabi. Mga unta ninyo. Dali na. Uhab-hab na ta, glitchong manok. Unsay mong paliton sir? Sabi. Ilang lechon manok? Ayun lang ito ah. Guys, welcome to my vlog, Choring's vlog. Mga una pud mi karon og lechon manok. Kay paniudto na mo sa akong anak nga tambok. Mga unta ninyo. Dali na. Uhab-hab na ta, lechon manok. Kali sa kanon nga mais. Napuni para sa saging. Lumba. Ganyan. Makukanta na. Abi na kung ang matambok ko sa mukha. Matok ang tali sa imong alcohol.
Singot among tudbenjo. Hala, ning gawas ng kamatuoran sa manok. Tanggal.